everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Matag Tagulkul sa Rihas. Hanggaw ka? Buagi ka din yun, nyari ka muhatag sa imong obligasyon? Hatag ba ko ninyo ganiya? Kuwang kasimidar da. Kadaagi din is mga jeep, di pasahiroan, hatag 5 nakasabot mga! Ha? Ay, hatag na yun! Patay na yun, Jeron! Hindi mo mabunaw! Ano ra? Dako man mo kita ng mga drivers jeep. Unya, palaga! Hoy, ay patingog ha? Wako'y labot ug may pasahero kagwa. Ang palaod nako basta inigagin nyo din eh. Hatag mong 5 nakasabot. Duko mo lang ka. Sibat. Sibat, ano di ka mabunog? Ano saman? Dako tagagi. Bayaw lagi, Brad! Ang uban ka na itong mga brad. Ang giasahin na ako sa nagkalailaing rota. Ayaw mo sa kasilang agi dito. Sigurado mayo! Ay, kundi pa, dagyan mo to sila din eh. Parang report mo. Okay, Oh, ang mananang. Arko! Nagkita na yun ta! Oh, Tural! Wag mo ta mga buta! Anibal! Limot kang may atraso ka na ko! Pidag nga no! Migot oy! Mga brad! Gugdang! Anibal! Gugdang ninyo! Hanggaw ka! Pidag nga no! Gigukod ko nila! Brad! Dagan! Dagan niyo ko! Nagdako lang tiyan ninyo! Paspasin sa magdagan! Aron maapusan ko ninyo! Gusto kay minagan si Arko, Brad! Panaliyo ka na! Abog na ninyo! Panaliyo! Pagtisado ni mga tol! Oh, uy! Oh, uy! Ang pagkumpat! Ligid pa! Uy! Mainsan pa ng mga hanggaw! Paspasan ko! Paspas! Nagkagubot ang mga tao! Doon eh! Nagtama ng mga animal! Sipak ng agi! Maliwa na nilang doon ay mapagan! Oh! Uy! May sako! Birahon ko na! Sorry manan! Gamitin ko na ni! Ilukot ko sa kumbukton! Puno ko dyan, tira! Oops! Tira ba? Pirahan nyo na nato! Mga brad! Pirahan na to! Kanahan! Gisagang niya sa sako ay ang igunita ng atong interpana! Marunong na kaya! Nahuruta kung pasensya niya! Pwes! Oh, uy! Pati! Kini mo animal! Wow! Di na ni mahimo! Pala na ni! Pidag nga no! Uy! Arang-arang! May mga pulis ka rin pero sibat ko din eh! Bulhutan ko! Balik na tayo, man! Dahil mga barak! Balik! Dagan mo! Dagan yun! Gusto natin sa patrol car! Dagan! Ipanlabay inyong mga armas! Ilabay! At ang ikat para! Ilabay sa kuliya ko baltik! Anibal! Kat mo! Kat! Paril! Ops! Di ko makabot sa paril! Ang mga hanggaw! Dali kayo nakaambak sa luyos paril! Ako di ko kabot! Di yun ako maamdan! Ops! Di yun! Bisa ko sa ako! Ops! Bubukay kong layat! Tungod sa akong tiyan! Taas kayo! Bubura kay kompe! Patay!
Salamat, sir, nga miabot mo. Miabot ka. Mga hanggaw to, gigukod ako, sir. Pero aptiki nakambas sa taas kayong paril. Ako di mo kukabot. Patakal itong pamusil itong mga tawahan na, sir. Hoy, mga animal! Balik mo rin! Mas takpan na lang mo mga salbahe sa mo. Dila, rewala mo ninyo! Ati ka pa. Ah. Dakpay ka na. Patay. Tasawi! Pidag nga no! Swerte pagin ko na. May abot na yung mga pulis kalinaw. Kunwa pa, siklat ako. Di magkang bala na yung gugod na ko. Ay ko ninuwa! Oh, Song! Ay ko ninuwa! Song! Ay ko ninuwa! Oy! Ayaw pa o di ha! Anong miyak ka? Uy! Inuhod ka na. Nabalag ako. Nabalag ako. Nansa naman. Nansa naman nakadungog ko sa balita. Nagipusil ko nung ka sa grupo ni Gulayat. Asa mga igo ni mo kini? Ah, uy. Kini ba? Ah, Unsa man ni? oh, Uy. oh. Unsa man ni Uy, Song! kini? Song! Ba't ka lang pagilabot na? Lain man ang kikunita ni mo! Ako nang pugaran! Pidag nga no! Kamuti mo kanahan! Kuha as pugaran, Tarzan! Kuha na! Abi ko naigo ni. Abi ko nagtabyog-tabyog ni itong kinaigo ni. Ha? What di ay? Itoy. Buhay na pa ka! Buhay na, uy! Pagay! Ha? Kita mo ipananaos mga tao! Sige lang. Nagduka mo na ko nagkahikap ko. Ah, usa? Ganahan kay kong mote man ini. Hikapon ko ni Ben. Hikapon ko ni. Oh, uy! Itoy! Buhay na! Buhay na! Lagi. Buhay na! Daw ni mo, oy. Daos ka buang mo. Abi ni mo, diriyot ko. Diriyot ko na. Ha? Pero dili silang kasayon-sayon ako. Kuwang sila sa practice. Ay, di ka bala kang gulayat. Oh, nga naman. Di ka balita ko. Nadakpan ang kanahan sa mga pulis. Oh, Mayra, Tana. tagam day. Tana, mamauli lang ta sa siras na. Tana. Ay, nalimot ka, Song. Di na pwedeng mauli, Domingo ron. O kay Domingo man, igahinta niya ng adlawa. Oh. Doon na tayo obligasyon. Obligasyon. Ayaw kalimot, Song. Matag Domingo. Tuwata si Man. Ah. Mga liyat ang tatay. Arko ninuwa. Tay, salamat ha. O gini mo hunong nga akong edad. Niya, buhi pagyapos arko. Sinsya ka na tay ha. Sinsya ka na sa pagsigin na sangpit ni magtatay. Saon god. Ang ko'y namataan nga tinuod nga ginikanan. Ikaw na lang akong tatay. Okay na magani mo. Bitaw. At salam kayo tay. Salamat kayo. Labisag. Ingon ini ko. Pero, gibati na kung wag ko nimo pasagdi. Pinangga ko nimo. Bisan pa man og saag nga dahan nga akong gisubay. Hiwing dance kinabuhi. Sa sugbo, ang mata ko mga larawan. Sige, kantagid mo. Kay maniho sa kong ako, dre. Wa magkabantayan ko pang babae. Karon, hinay-hinay na kong kaablin niyang sling bag. Hala ka di haablin na. Kaunta. Grasya, senyor sa ninyo. Bilahon ko ni pitakang hinay. Hala ka di ha. Alko ninuwa. Oh, saan? Alko pagdali diha. O saan? Pagdali diha, uy, ato na ta. O pa ko buho. Saan ka wa pa buho mang misa, oy? Basta ato na ta. Nga naman. Oh, tigilingi mo ko kaniya. Pinagano. Kita ka ini, baga ka ayo. Oh, pitakas babay. Ay, huwag tanawang suot. Oh, pinagano. Kadagang kwarta. Alam ka ayo. Dali namin sa swapa magkabantay at nagiya ini. Nangilamba. Sige na. Hoy! Limot ka na sa balaod ako. Suko man ka nga Limot ka! Ano ka, oy? Di ba giingnan tamaga? Gabisag asang simbahan. Mag-Kristiyanos man, Muslim, o saksiniw ba, o Mormons, at 70 at 25 o bisig unsa sa Iglesia ni Cristo. Basta tanang reliyon. Apil na tanan, irespeto tag ilang bay alampuanan, ang ilang simbahan. Respeto, bitaw. Pero nanguot ka din eh, respeto ba na? Ano, bitaw, respeto ko bisag asa. Bisag sa simbahan na manguot ko. Ah, tinunto ng gimo. Sak. Abi na pitaka. Abi na. Kusog ka, uy. Ano sa mga ka, uy? Ambi ng pitaka. Ano man? Ambi na yun, kay uli ko na. Sabi niya, may kausik ini. Grasya maging bato pa. Yatag ni mo, dili.
Hala ka diha. Ambil na yun. Dala oh! Kanta-kanta pag unan makuha. Dali. Bandi ko sa gawas. Manag ko taga nila. Iuli taning pitaka. Pidag nga, no? Take my hand. Oh. Oh, ikaw ay mas kamot mo. Asana. Tora oh. Asagod. Tora oh. Oh, lipulto mo ng Senyor Santo Niño yung gitudlo. Okay, saan di ay? Ang tagiya ning kakatip nga agab gayong. Aw. Pitaka mong pagdangin kwarta. Da. Kana oh. Oh, uy. Babae nga mistisa. Mm. Og taas kayong buhok nga may bangs. Uy, nakalubos puti ang gisulog. Ang sunglas pa siya. Lagi. Dali song. Duulon ta siya. Oh, Ang Miss Beautiful. Excuse me. excuse me. Basta doon ay mi. Mauna na. Miss Beautiful. Pitaka ko na. Mga kawatan mo! Uy, ha? What kalain? Nganong naaman ninyo nga kung pitaka? Ano ka, uy? Wala ka diya, pataka mo nagkagjawit, uy. Pidag nga, no? Kini mga naong nga kawatan ni. Uy, respeto mi ha. Kay mga profesional taon mi. Tingnan, ikiha ka na mo, na. Song, hilom. Ano? Hilom! Shh! Doon na. Ihap kong tao. Miss, kining nasayop ka, miss. Napunitan maguna mo ning pitaka. Mao nang miduol mi mo kay namasin na mi kung imo ni kay iuli na mo. Da! Aha, Kita ka na. mao pa. Oh, Hindi mao diha. na, miss. Sorry ha. Nasaipan ta mo. Mao na di ha. Muduol kami ni mo. Ano, mahibaw nga. Gikawat mo ni pitaka ni mo. Ano, mahibaw ka kawatan me. Usawa na ako pagsulti ni mo. Mun saman me. Inom ka na mo nga. Hala, pitaka ni mo. Oy, among gikawat. Bleh! Kuan kining sum. Siya manggot. Nasaktan ang puso ko. Na-hurt yung ko. Na-hurt. Kuan kining miss, anton lang mi ha. Ayaw na paglakaw. Pidag ano? Tiwasang taon ang misa. Hapit man maman. Magpauban ko ninyo. Pidag nga no. Hala ka diya. Sige, kaon mo. Ayaw mo kauaw, okay? Ay, mawawang kay ko, eh. Lamig ini, eh, pero mauwaw na ko. La chicken, burrito din ako, pero mauwaw na ko. Labi na ning lubot sa manok, oh. Lubot sa manok? Lubunan Ay, isong. Satak ka lang isong. Paaman nga itong gikaon. Akong gusto ka itong kuhan kitong midyasa ma, midyas manok. Medyas sa manok? tiel sa manok. Ah, Mauwaw na ta, eh. Mo gina akong buat pasawot. Nawa ka song. Mandi kay ko na makaon ka mauwaw na ta. mauwaw ka? Mauwaw ka mo kaon? Manggiwaw ko ni. Ay, manggin uwawon. Maayo no, kay mauwaw ka, pero puno kay imong baba. Ano, eh? Puno ra di. Ay, puno Bitaw, ra di. uy, Ay. ako dahil si Linda. Halo, insong ko, insong. Laman ta, ma'am. Okay. Kaon sa ko, ha? Uy, isong! You're bad. Very bad. Ala ko diya! Huwag ibatasan ha. Hugawan ka. Ano naman? Umani mo lamano ni Ma'am Linda. Kaon na niya. Uy, sayop na ha. You know manners and right conductors? Ha? You? Saan mo din na? Tanawan ko ha. You look me. Biye. Ikaw gonna be, he? Oh, uy! Gaway! Gaway, sung! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.